Doon na lang ang panahon, igsoon ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan. Kuhaon, sugatong pa siya. Ikaw o ako, iyan. Kuhaon, lalino. Pagkaanin lutog kataho, ang langit lulubulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang pagkadan ang siyudad kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang. Wala na'y kamatayon, Jesus. Tundong tanan kalipan, uban sa atong Diyos. Kanindot ang langit kamatayon. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang. Dayanan sa mga gila na bato, subak sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon na ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan. Kuhaon, sugaton ta siya. Ikaw o ako, iyan. Kuhaon, lalinong nagdusa. Panganod, lulog kalipay ang atong matagamtaman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan. Wala na'y kamatayon, lulog tangan kalipan, uban sa atong Diyos. Kanindot ang langit kamatayon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan. Wala na'y kamatayon, Jesus. Belong to you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord God. Hallelujah. Hallelujah. Salamat Ginoo na niining mga taknaan nagapadayon ng imong gugma kanamo. Ikaw ang Dios nga nagasugod sa unang paagi ug sa unang mga panahon. Og hangtod nining mga adlaw wala mausab ang imong pagka-Dios. Salamat Ginoo nga ang imong saad ug ang imong pulong nagaingon duha og tulo nga magakatigom niya ikaw sa among taliwala. Busa magapabilin ug magapadayon kami diin magakalipay ang among magasingkasing ug sa kanunay imo kaming gipuno sa mga butang misteryoso nga amo gayud nga masabtan apan lisod sabton sa uban. Mga magapabilin kami sa ngal ni Kristo nga among Dios. Amen.
Maayong hapon. Praise God. Magapadayon ta sa atong gisugdan kaganihang buntag mahitungod sa mga sambingay sa iyang gingharian. Kaganihang buntag, diha kita matapos sa gisgutan diri sa Matthew chapter 13 about the mustard seed. Okay. Makita nato dinhi na kini nga sambingay wala niya gipasabot. Jesus did not explain this parable, so we must use what he did explain in the other parable to find its meaning. Matthew chapter 13 verse 9, ang langgam diha mao ang giingon evil one. Mark chapter 4 verse 15, ang langgam diha dili na ang evil one but Satan. So dinhi sa Biblia naapagoy mga paagi sa giingon dinhi na outward expansion. Kanang outward expansion nagkusog ang buluhaton sa Christianity. Pero ang expansion, kahoy. Outward expansion, kahoy. Sumauni ang mustard seed. Nag-illustrate kini sa false, outward, expansion of the kingdom of God. So dinhi sa Daniel chapter 4, tan-awon usab nato ang libro sa Daniel. Chapter 4, verse 12. Mao man ni ang mga pananawon nga nakita ni Nabukadnezar hari. Ang iyang pananawon sa usa ka kahoy. O kini si Haring Nabukadnezar nakakita apan wa siya mahibalo ug makasabot niini. Mao na usa sa mga maalamon nga tao nga mao si Daniel. Mao'y mihatag niini sa pagpasabot niining pananaon. Dinhi sa verse 12, gisulti niya ang dahon. Its leaves were beautiful, its fruit abundant, and on it was food for all. Under it, the best of the field found shelter, and the birds of the air live in its branches. Na ay langgam diha nga nagabatog sa mga sanga. Birds of the air. Kusog ang outward expansion sa gingharian sa Dios. Mautong na ang mustard seed ning tubo siya nga dili na normal. Okay. From it, every creature was fed. Okay. So mauni ang gi-interpret sa usa ka maalamon nga si Daniel. Og dinhi makit-an na usab nato sa Ezekiel chapter 17. Ezekiel verses 23. Ezekiel chapter 17. Verse 23.
On the mountain heights of Israel, I will plant it. It will produce branches and bear fruit and become a splendid cedar. Wow, splendid. Nindot nga kahoy. Birds of every kind, nanapoy birds. Birds of every kind will nest in it. So dagan ta sa New Testament, ang bird is the evil one. Sa Mark chapter 4, bird no other than Satan. Nagaingon din birds of every kind will nest ni salag in it. They will find shelter in the shade of its branches. Okay, so din sa Ezekiel 17, nag-indicate kini na kining kahoy is a symbol of the world power. Praise the Lord. World power. Okay. O kining parabolo, abnormal kini nga nagatubo diha saging harian sa Dios. So makita nato na ingon si Jesus na kini nga mustard seed nagkahoy siya. Pero sa diha na tan-aw nimo ang originity, dili nagakahoy kun dili gamay siya nga gulayon. Hallelujah. Okay. So masabta nato na dili di ay tanan mga simbahan tinuod. Wala ko'y gitudlo nga simbahan. Bisan ang atong simbahan, mahimong dili tinuod kung dili ta magmatngon. Tinuod na. Di na lang ta moadto sa lain. Kita. Mahimo tang dili mao. Dili man ta nagapanghambog na moingon kung dinhi ka ni simbahan luwas. Wala. Bisan kita, kung dili kita magmatngon ni ining mga butanga, mahagbong kita nga kahoy. Busa gani, kay naa ka na may nasabdan, so dunay awareness, aware. Pakabantay ka sa gisulti sa imong kauban, mauba og dili. So asa ka man mo pabor, sa insakto nga paagi. Okay, tama ba? Amen? Amen. So kining mga panahona, nagkinahanglan gayud kitag very careful. Careful. Make every effort. Go enter into the narrow door. Kay lapad ang agyaanan. Majority. Daghan kaayo sila. Paingon sa kalaglagan. Apan gamay ra ang nakabantay niini. Ngano? Dili man sila hait sa ilang panabot. Kay igo raman sigurong nagapaminaw, apan wala gyoy kalipay nga mudawat sa pulong sa Ginoo. Mao na ang Hebrews chapter 4 dili gyud nato kini kalimtan kay ang gisulat sa Biblia wala gyoy sayop. Hebrews chapter 1 at chapter 4 verse 1. Therefore, since the promise of entering his rest still stand, samtang nagapadayon pa ang iyang saad sa kapahulayan, let us be careful. Mainampingon gayud kita nga mubantay. Let us be careful that none of you be found to have fallen short of it. Dili unta kita mga pakyas. Kay kun igo ratang musimba,
Kay matud pa muarag ganahan ko dinhi kay daghan kog amigo. Amigo ray imong tuyo. Mga buutan kaayo sila. Maura na imong tuyo, wala jud kay pulong nga tuyo nga makabati, makadakop. Okay. So nag-ingon ang Biblia, you're very sorry. Kay kining atong mga events, kining atong ginahimo, lingaw-lingaw, katawag uban pa. Usara ang gikinahanglan ingon si Jesus, Marta, ingon siya Marta. Usara ang gikinahanglan sa tao. Dili ka nang malingaw ka, dili ka nang malipay ka, nakuha na sa imong igsuon. Og kaniya dili na kana mawala pa. Og kining mga nakakuha mao kamo, palakpakan ang pulong Panginoon. Mailaman nimo ang mga nakakuha, maningkamot yun na. May panahon na muarag, medyo dunay kaluyahon, pero maningkamot yun ang kapay-kapay. Mao kana kita. Walay exempted sa mga paagi, sa mga pagsulay problema, wala. Apan tungod sa iyang pulong sa Ginoo, tungod niini, nagapaninguha kita. So ingon ang writer sa Hebrews, magbantay kita, let us be careful that none of you be found to have fallen short of it. Wala unta kunoy mga pakyas ka na to. For we also have had the gospel preached to us, kay kita usab gikawalihan man sa ebanghelyo. O kining ebanghelyo walay gipili nga tao. Mas gipaklabi pa ni Hesus ang mga kabos, kay ang mga kabos madinawaton sa pulong sa Ginoo. Ingon siya dinhi, for we also have had the gospel preached to us, just as they did. Sama-sab nila. Apan ang mensahe nga ilang nabati, the message they heard was of no value. Wala magpulos ang wali, wala magpulos ang gibasa sa Biblia. Nganuman, wala, because those who heard, kay silang nakadungog, did not combine it with faith. Wala man nila dawata sa pagtuo. Karon makita na. Now, we who have believed, ang tanang na ay mga pagtuo, mingon amen. Hallelujah. Kitang mga na nagpanuo sa pulong, nagatuo kang Kristo Jesus, o kung nagatuo man kang Kristo Jesus, nagatuo sa gisulti ni Jesus, kitang na nagpanuo, nagaingon siya, nakasulod. Ingon siya, now we who have believed, enter that rest. Nakasulod kini sa kapahulayan. Importante kayo ni nga ma-apply sa atong panahon kay kining pandemic or pandemya. Dagko nga mga establishmento bagsak. Oh. Dagko nga mga kumpanya. Diin ko gahapon. Niingon katong gisultihan. Dili ba abroad na siya? Nakadungog siya. Oh, bitaw pastor, abroad ko. Gisultihan ako siya. Pag magsulti na ako, insa, uy, huwag mo nang istorya, pastor, mora, dili na dahil pwede mo abroad. Inko ka narana sa imo. Narana sa imo. Nagkinahanglan kita karon og kapahulayan. Ang kapahulayan wala sa laing nasod, ni sa pulong sa Ginoo. Ang uban gusto mo balik sa ilang trabaho, maayo man na, kay maayo man ang ilang gibuhat. Kay matud pa, kung anhi sa panimalay, budlay kay ilig abri sa rep, way mga sulod, unsa may isulod. May itong dito sa gawas, kay puno pirmi, gipuno man sa amo. Okay, wala. Mas bulahan ta, kini nga nasod, mas bulahan kaysa ila. Kini nga nasod kini sa katawhan sa Dios.
morning i-claim. Mo nang giingon sa awit, the Philippines is for Christ. Wow. Ni adinhi, nakasulod kita sa kapahulayan, just as God has said. So I declare on oath in my anger, they shall never enter my rest. Dili gayud sila makasulod. Wala magdepende sa pangalan sa karitula sa simbahan, kundili nagdepende sa iyang pulong. Kay kung magdepende sa karitula sa simbahan, dali ug sayon ra. Dinhi man ta kalisa, kalison man ta dinhi. Word. Mao nga angay tang makasabot. Moarag ang panahon nag-ipit na sa tanang magtutuo diha kag Kristo. Apan naa ang atong defender. Naa ang atong manlalaban. Wala matulog. Hallelujah. Sa sunod nako na wali dinhi ato nang hatagan og kontrast si Antichrist o si Jesus Christ. Tanan nga ginahimo ni Jesus, ginasunod ni Antay. Muhimo si Jesus miracle, muhimo po siya miracle. Lion of Judah, roaring lion po siya. Bright morning star si Jesus, wala na siya ay bright morning na lang ang iya. Hallelujah. Okay. Muarag nagdaog siya, pero sa katapusan, pildi di ay siya. Imagine, sa upat ka klase nga yuta, nga mao kasing-kasing sa tao, tulo ang iya sa Ginoo isara. Muarag daog siya. Pero di ay daw, muarag nakadaog siya, pero sa katapusan, impierno, kalayo, di ay siya. Atong palakpakan ng pulong sa Ginoo. Okay. Sumauni siya. Adto na usab kita sa laing bahin sa giingon igpapatubo. Praise the Lord. Okay, Matthew chapter 13. Verse 33. He told them still another parable. The kingdom of heaven is like yeast. Kana bitawng yeast, kanang igpapatubo. That woman took and mixed into a large amount of flour. Isagol kini sa harina. Until it work, ang igpapatubo mulihok. Work all through the dough. Okay. Verse 34, Jesus spoke all these things to the crowd in parable. He did not say anything to them without using a parable. Okay, balik ko na to kining yes. Ganiha, gisgutan na to kining mustard seed. Ang mustard seed, nag-illustrate kini sa false doctrine or false outward expansion of the kingdom. While ang leaven, yes, or igpapatubo, nag-illustrate kini sa inward development of false doctrine. Okay, nakasabot na ta. Dili palang dugay na human ang atong 7 sacrament. False doctrine and false living. Dili lang diha ni anang simbahana. Bisan mismo sa mustard seed, mingsagol kini. Kay dunanay mo ingon, basta anak sa Ginoo, anak na yuta. Once you save, mao na ilang katarungan, you will save. Bawion ba di ay na?
So kay anak man ta sa Ginoo, hala, subantay ka ni ana nga doktrina. Okay. Mauni ang the leaven or yeast. Nag-illustrate kini sa inward development of false doctrine and false living. Throughout the Bible, kining giingon igpapatubo, simbolo kini sa sala. Okay. Kining igpapatubo, kung wala pa ang New Testament, lisod sabto nimo sa Old Testament. Muingon ka, ngano man nga ang Ginoo nag-ingon nga panahon sa inyong pag-sacrifice, magluto ka mog tinapay nga walay igpapatubo. Diha sa New Testament, nagsimbolo sa sala. Gusto sa Ginoo sa Old Testament nga pure gyud na harina, o saan ang ginakuha nila? Pure. Walay igpapatubo. Like for example, dinhi makitaan sa Exodus chapter 12. Tanaw na to ang libro sa Exodus. Okay? So kung dili nimo na masabtan, makaingon ka, dunay magpabiling pangutana nga no kahano nga mo na ilang ginahimo nga walay igpapatubo. Kasagaran baya maghimo og kanang bread, pan, tinapay, butangan yun nag-yes, aron mo ginansya. Kay ang gamay nga amount sa flour, mudako siya. Okay, so mauna. Exodus chapter 12, verses 15. For 7 days you are to eat bread made without yeast. Tanawa, paghimo mong tinapay, sulod sa 7 ka adlaw, ayaw ninyong saguli og yes. Nganuman, on the first day, remove the yeast from your house. Dili lang ipasagol, kung naa sa balay, ipalabay, remove. Okay, so dinhi, padayon kita. Do not work at all on this day, except to prepare food for everyone to eat. That is all you may do. Sa ato pa, ampingi ang imong paghimo sa tinapay. Ayaw la, trabaho lain, kanara may trabaho ampingi. Nga sigurado gyud na pure, nga walay sagol na yes. Mao na iyang tugon. Okay, so padayon ta. Verse 17. Celebrate the feast of unleavened bread. Wow. Iyon siya sa ulugan ninyo, kining pista sa walay igpapatubo. Because it was on this very day that I brought your division out of Egypt. Okay. Ako kamong gipapahigawas gikan sa mga pagkasamok sa Ehipto. Celebrate this day as a lasting ordinance for the generation to come. 18. In the first month, you are to eat bread made without yeast from the evening of the 14th day until the evening of the 21st day. Verse 19. For 7 days, no yeast is to be found in your houses, and whoever eats anything with yeast in it must be cut off, patyon, gikan sa ilahang dapit, from the community of Israel. Ingon siya, whoever eats anything with yeast. So mahibulong ka nga naman yun na dili pasagulan. Sa New Testament, ang reality gi-reveal. Yeast, kinidi ang yeast, is a symbol of sin.
Mao di na ingon ng Ginoo, bisan kinsa gani kaninyo nga magakaon og tinapay nga sinagulan og kanang yes, must be put to death. I-cut off. Mao nang giingon. Okay. So dinhi, makita nato na panahon sa ilang pista, dili gyud kini nila pasagulan. Okay. Tungod kay mao kini ang paagi diha sa atong Ginoo. Tan-aw nato ang Luke chapter 12 verse 1. Si Jesus sa New Testament. Okay, adto sa kita sa Colossians chapter 2. Okay, Colossians chapter 2. Praise God. Colossians chapter 2, verse 17. These are a shadow of the things that were to come. Ato ta sa 16, therefore do not let anyone judge you by what you eat or drink, or with regard to a religious festival, a new moon celebration, or a Sabbath day. Verse 17, these are a shadow of the things that were to come. The reality, however, is found in Christ. Okay? So, kini di ay Old Testament, landong lamang di ay kini. Tanawon usab nato ang Hebrews chapter 10 verse 1. The law is only a shadow of good things. Hebrews chapter 10 verse 1. Ang balaod, landong lamang kini sa mga maayong butang that are coming, not the realities themselves. For this reason, it can never, by the same sacrifice, repeated endlessly, year after year, make perfect those who draw near to worship. Unsa kuno to? Nag-iyon siya, landong kini sa mga maayong butang nga nagaabot. So kining nahitabo sa Old Testament is only a shadow. That are those things to come. Mao ni. Shadow. Okay, sa Luke chapter 12, tan-aw nato si Jesus. Luke chapter 12, verse 1. Okay. Meanwhile, when a crowd of many thousand had gathered, so that they were trampling on one another, Jesus began to speak first to his disciple. Daghan ang mga tao niadto linibuan nga nagakatigom, gani nagkatumbanay sila sa usag-usa. Og si Jesus misugod sa pagsulti una sa iyang mga tinunan. Ug miingon siya, be on your guard. Be on your guard, sa Greek is prositio. Prositio means beware or pagbantay. Miingon si Jesus, be on your guard against the yes of the Pharisees. Pagbantay kamo ni ining igpapatubo sa mga Parisyo, which is hypocrisy, mga limbong. Okay, mga limbong kini. Hypocrisy. Pagbantay, giing na niya ang iyahang mga follower. Ang mga follower miingon amen. Ingon si Jesus, be on your guard. Okay. So, gawas pa ni Ana, ingon siya, beware. Thick-head, pagbantay. Pagbantay ka mo, batok sa yes sa mga Pharisees, nga mao ang giingon, hipokrito. Praise the Lord. Ug dili lang kana mao,
Matthew chapter 16. Matthew chapter 16 from 6. Matthew chapter 16. Matthew. Marcos, malining ako Matthew chapter 16. Okay. Gikan sa 6. Be careful, Jesus said to them, pagbantay kamo. Be on your guard against the yeast of the Pharisees and the Sadducees. Verse 7, they discussed this among themselves and said, it is because we didn't bring any bread. Dito morag naa sila'y pagbinayluay, naglinalisay. Tungod ba kay wala kita makadala og tinapay? Aware of their discussion, Jesus asked, oh, you of little faith, dili na mao, ingon si Jesus. Oy, dili na mao. You of little faith, why are you talking among yourselves about having no bread? Do you still not understand? Don't you remember the 5 loaves for the 5,000? And how many basketfuls you gathered? Or the 7 loaves for the 4,000? And how many basketful you gathered? How is it you don't understand that I was not talking to you about bread, but be on your guard against the yeast of the Pharisees and the Sadducees? Verse 12, then they understood that he was not telling them to guard against the use and bread, but against the teaching, doctrine of the Pharisees and the Sadducees. So sa atong panahon karon, sulod sa dugayng panahon na ikaw nababad na niining mga pulunga, didto sa uban mahiabot ka, mailagyod nimo ang tao. Tama? Makaingon ka, oy lahi man di ay ni. Okay. Dili ba nababad na ta? Kadaghang ipadayag din ni. Oh, katong giwali ganihang buntag, gipadayag baya to, revelation to. Na ikaw, ako, kita, nga mga matinudaanon, dili makatandog ang yawa kanimo ug kanako. Maog yun na'y barugi. Dili siya makatandog kanimo. Manghadlok lang. Manghadlok lang ang yawa sa imo. Pero ayaw lang kahadlok. Kay kung magpadala ka sa iyang strategy, sa iyang mga paagi, scheme, sa iyang mga paagi, kung magpadala ka, mauna. Ianod ka tungod sa kahadlok. Trabaho? Uy, bisan pagwa kay trabaho, kaya kang pakanon sa Ginoo. Ang mga taga-Israelites nga naglakaw-lakaw sa desierto, walay walay tindahan, wala. Sulod sa 40 ka tuig, walay nangapasmo kanila. Palakpakan ang Ginoo niyan. God is able to provide whatever you want. Praise God. Kaya niyang buhaton ka na. Mao nga ang strategy o ang paagi sa demonyo o sa yawa, maunahon ang kahadlok. Sa diyang mahadlok ka, wana. Naka na sa tunga-tunga. Naka na sa true or false. Yes or no. Madugay manos. Trolls. Hallelujah. Pero kung nakabarog kang ligon, sama ni Job, na doon na siya'y integrity.
Ang tao nga naglakaw ug nagkinabuhi sa integrity bisan kung sa og bali-bali pangutana dili mausab ang tubag. Palakpakan ang pulong. Dili na mausab. Pero ang tao nga wa maglakaw sa integridad or integrity. Ang tao nga wa maglakaw sa integrity, nag-agad siya sa usa ka tao. Moingon siya, ikaw hingambak na ba ka? Wala pa kay wa man siya muambak, pero muambak na sunod pud ko. Muambak pud ko. Dili na maoy integrity. Ang tao nga nagkinabuhi sa integridad. Ngano nga nalig-on si Job tungod sa pulong, ug ang pulong maoy nahimo niya nga lig-on, integrity. Bisan pag-unsaon og kuso-kuso si Job, dili mausab ang iyahang tubag. Ngano? Naka-hook up na, naka-decide na. Ang iyang desisyon, no, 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 no. Hallelujah. Ang mga anak sa Dios, mingon amen. Ang example sa integrity, 1,000 nga papel, kumuto na siya. Unya'y butang sayo, tunob-tunoban. Pagkaman punita, huypi, ipalit, madawat. Maunang integrity, bisag unsaon kag kuso-kuso. Bisag unsaon ka, ayaw lang og kalimot. Ang sambingay sa sagbot, ang sambingay sa mga good seed. Ang good seed mao kita, ang sagbot maurag tinuod pero sagbot radi ay sila. Mga piki, mga mini, nagpugas ang yawa og mga Kristohanon nga mga mini piki. Samtang ang Ginoo nagpugas og tinuod nga mga Kristohanon. Nganong wala man pangibta, Satan has no authority to uproot the real Christian. Kana kung tinuod kang Kristohanon, pero kung Kristohanon ka na dili lig-on, giing na nadaan si Satanas oy, Satanas. Akong gi-review ang Matthew chapter 24. Tungod sa iyang mga pinili, gipamub-an niya ang mga adlaw. You see? Tungod sa iyang pinili. Kung sa'y pasabot ni ini, nagpasabot ba nga nagpasagad siya, gibiyaan ta niya? Wala. God is in us. Naa siya ang pabor niya sa ato. Nag-ingon ang Ginoo, nag-ingon ang pulong, tungod kay grabe naman ang gibuhat sa yawa. Praise the Lord. Gipamubaan sa Ginoo ang mga adlaw, tungod sa iyang mga pinili. Palakpakan ang iyang pulong. Dili na to kaya. Wala, dili kaya. Sa pagkatalawan lang, usa ko ni ana. Pero tungod kay daghan mo, magpaisog-isog na lang yun ko. Kaya kung magtinalaw ko, sunod man yun mo. Dili lang kay kamo. Daghan. Tibuok District number 10 are looking to me. Okay. Kumusta man si Pastor Molina? Wala, may problema. Okay. Sa pagkatalawan lang, Ginoo ko. Na ay mga membro sa one way na mga isugon yun. Mugunit og bitin, mahadlok magani ko, pero mukaon ko. Manggunit. Iyon siya, Pastor. Sa wala pa ko magkristohanon, hadlo kay ko ni anak, pero kana akong review kon, hinahinayon ako hika pag-ulo, gunitan ako liog, magunitan ni Pastor, oy, biraw ng iko, naon ra. Iko.
Nya naanad na siya panakop kanang mga kubra, naanad na siya. Muana man na siya, anaon na niya in Jesus name. O ana-anaon ng ulo dayon. Magpauhap-uhap. Anaon na niya, biraw ng ikog. Anaon na. O dili ko. Wala nga, dili ba sayo na ma-leader ka. Gamayng sayop, daghang mata. Kung sa pagkasiawan ra, sige ko ginabadlong sa misis ba, siaw ba yagid ko? Pertigo siawa. Maura yun na akong problema. Pagkasiaw, kamo gani nakamatikod niya, siaw mo din si pastor. Lisod man po magpasigir kung serious, dali ra po ta masakit, anak. Di ba naman na sa kanta na ang malipayong kasing-kasing maumay maayong tambal? O di mas gusto na ko na malipay ko, makatawa ta, magkinatawa na lang ta. Kaya kung istrikto ra po ko, leader, wala. Mahadlok na mo manuol na mo. Mahadlok na po mo. Okay. Walay tao nga wala gyoy problema sa kinabuhi. Apan salamat sa Ginoo nga kining tanan, praise the Lord, gitabunan kita sa iyang hamili nga dugo. Palakpakan ang pulong. Okay? Salamat sa Ginoo. Ingon pa nga akong apo, lo, tan-awa ragod ang panahon. Alas 6, wala na adlaw. Pagka alas 4 lo, ang sunset sa una alas 6. Karon lo, alas 4, wala na sunset. Yan ko, tinuod ba ka ha? Okay. Ang leaven is a symbol of sin. Mauni atong gitanaw ang mga bersikulo. Okay, padayon ta, gamay na lang. Si Pablo, nagagamit usab siya, mahitungod nining igpapatubo. Paul used leaven to picture carnality in the church. Like for example, 1 Corinthians chapter 5. Ato dang ablihan ang atong mga Biblia. Okay, kay mo rag ningit-ngit na. Dali ra ningit-ngit no. 1 Corinthians chapter 5. Okay? Verse 6. Okay. Your boasting sa ato pa kanang imong pagpanghambog ug pagpagarbo is not good, ingon si Pablo. Ayaw pagpagarbo. Don't you know that a little yeast, wa ka ba mahibalo nga kanang gamay nga igpapatubo, mulihok ka na through the whole batch of dough? Dili ba ka ng gamay nga igpapatubo kung imo nang ibutang sa imong minasa, matubuan, mulihok na siya ug matakdan ang tibok minasa? Na question mark. Verse 7. Get rid of the old yeast. Kanang imong old nature, ingon siya. Lugdi, hukasa, kuhaa ka ng old yeast, that you may be a new batch aron mahimo kang bag-ong minasa without yeast, as you really are. For Christ, our Passover lamb, has been sacrificed. Unsa kuno to? Hubuan na ang imong old yeast. Sumauna ang hiingon, work out your salvation. Amen. Dili pwede nga magkristohanon ta. Na moarag wala ra, basahon ra, unya walay epekto. Dili pwede. Sa magtiayon, uroy kung ang imong bana problema, unya makasunod siya ni ining doktrina sa giingon, yes. Dili makita ang kausaban. Gusto sa Ginoo, dili lang sa Ginoo, mismo ang writer, si Pablo. Iyon siya hukasa ka na, kay maukanay makaamong kanimo. Sumauna ang giingon din sa Philippians chapter 2, 12 down to 15. Work out your salvation. Dili pwede. Ingon man gani ang Biblia nga pag binadlungay kamo sa usag-usa,
Oh, nya sa dihang mabadlungan ka, pagpasalamat sa Ginoo, Lord, salamat. Na pa di ay diferensya. Ako bitaw, badlungon ba ako sa kong asawa? Mahilom ra ko, salamat sa Ginoo. Ngano, dili man ta makakita sa atong sayop. Usahay lain ang makakita. Tama ba? So ingon ang iyang pulong, get rid of all yes that you may be anew, but sa aron mahimo ikaw bag-ong minasa. Okay, maayo bang pulong sa Ginoo? So mauning sala is like a leaven or yeast. Kung kining salaa naa pa sa sulod sa imong kinabuhi, dili ni magbanha kay kana bitawng harina nga imong gimasa, butangan nimo na kanang yeast, walay saba. Walay saba. It quietly grows. Matingala ka mudako na ang tinapay. Ngano tungod kay dunay nakasulod nga dili mao. Ug sa diha nga mo grow kini, it corrupts. Mubuto. It will pop up. Okay. So, bantay ta. Ganiha, nasayop de ko song ihap. 3.5 years. Wala de maapil tong 22, no? Wala de maapil to. 19, 20, 1 year. 20, 21, 2 years. 21, 22. 22, tama? 3 years. 22. Next year, 22. 3.5 years. Pagka 23, diha na. Half. Mulingkod na. Maminaw rata. Mulingkod siya. Maminaw rata og maubapod. Basig sayop di ay. Maminaw rata. At least na natay mga panguna-huna ba ngayon ba ni ana. May bang pulong sa Ginoo? Okay. So mauni. Hilom nga motubo ang yes. Hilom. Mudako. Subantay ta. Sa dili paning mga panahon na i-check up mo ning giingon sa Biblia, examine yourselves, atong susihon, kung naabata sa insaktong paagi o wala ba. Kay kung wala ka mainsakto, paninguha, paningkamot, nga musakto ang imong kinabuhi. Kay ngano, dili na madugay, mahibalik na siya, ikaw ako kitang tanan, iyang kuhaon, pero ayaw lang kahadlok, nakasabot na kita, nga ang gi-reveal sa Holy Spirit sa ato, dili siya. Wala siya'y authority na mutandog kanimo. Walay authority nga mutandog kanimo. Mamugas lang siya, maghimo lang siya giyahang grupo na muarag pariho gihapon nimo. Wow, because kay naamanta magkinabuhi sa iyang kaalam, wisdom, unsa tong kahulugan sa wisdom? Yan, bright is to recognize. Mailhan kayod nimo ang true, mailhan nimo ang genuine Christian o ang counterfeit. Kanang counterfeit, mini. Kanang counterfeit, piki. Mao na, ingon si Jesus, dili tanan mag-ingon kanako, Lord, Lord, will enter into His kingdom. Magatindog kita? Oh, sayo pa, pero ngit-ngit na. Praise God. Taas mga kamot, Ginoo, salamat. Daw mo arag ng madaogon ang kaaway, pero sa katapusan, Ginoo, laglagon nimo ang tanan. Laglagon nimo, nagaingon na imong pulong, ang paglaglag niini, mao kini, ang Revelation chapter 20, nagaingon ikaw, He who overcome will inherit all this, and I will be his God, and he will be my son. But the cowardly, talawan, the unbelieving, walay pagtuo, the veil, malaw-ayon, murderer,
Okay, kung makaingon kag murderer, mamamatayay. Pero nakadungog ba mo nga nag-ingon kog murderer, mamatayay ra? Ang mamumuhat og sala mo ng murderer. Sexual immoral, those who practice magic arts, the idolaters, mga Diyos-Diyosan, and all liars, mga bakakon, their place will be in the fiery lake of burning sulfur. This is the second death. Salamat, Lord, na ikaw nagahatag og kusog sa kalig-on sa imong katawhan karon. Lig-una ang ilang makasing-kasing na walay mga espiritus kahadlok nga mapugas sa ilang kasing-kasing nga kaming tanan Ginoo dunay integridad nga naka-decide kami. Wala kami madala sa usa ka tawo. I obey God rather than men. Salamat, Lord, sa ngalan ni Jesus Christ. We give you all the glory and praise. In Jesus Christ's name, Amen. Ni kusog ng hangin. Oh, nangit-ngit na, no? Sayop ba? Wala pa yung alas 6. Okay. Maupod ni gahapon, gabi iba. Oh, panggunit mo sa inyong mga bangko, kay manglarga na kita. Oh, panggunit ang inyong mga payo. Amen. Ang atong Diyos, uli kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayo, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos, uli kaayo, tungod sa iyang gugma, niluwas taniya, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, ambak sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, tuyo sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, uakyod ko sa iyang presensya. Hallelujah. Wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagaday, ang ayan siyang hugyawan, ang ayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma, giluwas taniya, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, ambak sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, tuyo sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, mukakyod ko sa iyang presensya. Ambay sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom